Maayong hapon no sa atong mga sukintig paminaw. So kumusta ang atong palibot karon? Medyo alingiing. So nisamot ka alingiing Ate Will ining problema sa nagpadala og sulat nato. More about on family problem. So Yes. pag kinigid ang problema, mo na gingon wala kang ligtas. Okay ra laing tawo imong galaban no or silingan whatever. Pero kung naasulod sa pamilya, grabe kasi karadyo ka stressful. So katong mensahe sa nagpadala karon og sulat, matud pa niya, feeling niya na-feel nila no nga unwanted child or ano to ilang na-realize sa ilang pamilya. Pero isa lang siguro akong kaistorya sa letter center karon no nga kung unsa inyong gibati mga anak sa inyong problema sa inyong pamilya, broken family ka diin mo gibilin, the more nga nagpasan sa problema ang inyong ginikanan, labi na gyud ang inyong inahan nga mo'y nagpasan sa cross ba. Okay, kani man gud iyang mga istorya diri sa iyang sulat na mo feel daw sila na magselos no, makakita na ng pamilya na buo, malipayon pero ang ato lang dinhi more on the reality ta ha. Wa na gyud tay mahimo, broken family naman gud mo. So mangita lang siguro mo nan way na mawin bitan ninyo ang inyong situation kuman. So kung inyong tan-aw di gud makaya sa inyong family nga ang inyong kalipay magsuon, asay maayog maningkamot lang siguro mo sa inyong kaugalingon kay mo na giingon ko ang situation man gud nga mauna gid na siya kung tan-aw na tuwa na gid tay mahimo. So ang pinaka the best yun ang himuon, maningkamot na lang tag-ato kay daghan mo ko nakita na Will nga mga broken family, mga anak nga way nagatiman pero successful man. Yes, kay Oo. gihatagan nila og kabug-ato na ang ilang mga learning. Oo. So naning kamot at Correct. floor. Kay kung ato maguhuna-hunaon, kung magsige tagbalik-balik kung unsay problema, wala gyud mahimong walay mahimong sulbad ba. Pero kung i-accept nato ang kamatuoran na nagisakitan na ta, gidawat na to nga broken family ta nga amo jud inyong amahan way pakialam ana di ba? After sa acceptance nga amo dyan na feel niyo ang pain, ang kasakit sa inyong family sa history, kapila to na stroke nang labad ako ato no sa iyang sulat. So Oo. mo nagingon murag gi kaluhaan na sila sa malas ba, nagsunod-sunod ang malas sa ilang kinabuhi. The more manggod ang malas kung atong perminti ta pasan ba sa kasakit, murag wala nay good vibes nga maabot sa ato ano. Pero naamang gyud problema ta ng tao, lain-lain nagtuod ay mo kanang uban tan-aw ninyo malipayon nga wala sila problema. No. Ang tao gyud tanan pagkatao pa lang nato na tay problema, magdepende na siya kung saan nato pag-handle ang ato mga problema kay kitang tanan na amang tay mga struggles. Ayaw pag-ingon nga uy kaganan nila o kaning buo ilang family, malipayon sila, wala ta kahibalog unsay behind the scene, di ba Ate Will? Yes, tinuod Oo. gina ate floor. Tuod kompleto sila naapod sila yung mga gisagubang nga mga Yes. problema. Naapoy ba nag-asawa, Ate Will, na agig ganang gusto mo talaga isalbar na lang ang image sa pamilya? Wata kahibalo na ang asawa ba or ang bana na ay problema, pero ilalang gitago-tago in the name sa kanang imahe sa ilang pamilya. So dili ta maka-sure sa ato nakitaan nga malipayon sila, tinuod jo na malipayon. Napo na sila problema na ginahambin, pero mahibalo lang sila mo handle. Yes, tinuod gid nga walay pamilya, nga walay problema. Apan kaninyo reach me siguro sa ako pong ikadugang ate Flor nga tungod sa ilang mga nasinatian himuon na nga inspirasyon sa inyong kinabuhi. Ayaw mo pagbatunog kanang hinuon mo rebelde ate Flor kay tungod sa ilang mga na-experience. Grabe ka sakit Oo. siya on sa Yes. in behalf sa pamilya Ate Will kanang magrebelde ay mo anak sa imo. Kay medyo masakit ang gyud isip inahan ate Flor kay nga no ikaw gud naning kamot and then para sa ilahan naning kamot ka og murag imong ma-feel nga wala ka hataging bili. O sa mga naminaw karon nga mga bana no nga mahilig kanang bitong daghan sila gugma. Hindi makuntintog isa duha tulo ana. So kung ato maguhuna-hunaon ang impact manggod sa mga bata kung broken family, mga kaigsuonan, ang pag-shape manggod nato sa mga bata sa ilang batasan, sa ilang feelings, sa ilang panghuna-huna og labaw sa ilang behavior, pinaka-importante no kanang foundation gikan sa family. Maunang kung labi na sa mga batanon karon makakita kani mong mga bata nga
sa puton, dili nimo masabtan ang mood ba, ga swing-swing, tapos moody ka radyo, daghan ang behavior nga lisod sabton. Meaning to say, kung inyo ang susihon, basin og produkto na siya sa broken family, tapos basin og problemado ang ilang pamilya, ingon ana no, basin ay gihambin na balatian ng bata. Pinaka-importante ko didon, bisan pag unsa ka worst ang ato ikaatubang na tawo sa matag adlaw, atong una-unaon bitaw kanang mauto pa nila makisimpatiya, empathy, ana no? Kuan atong una-unaon nga unsa ka ni siya sa ilang balay, sa ilang pamilya, basin problemado ni nganong apektado ka radyo ang iyahang mood. Napoy mga bata nga makusog normal no sa ilaha bitang murang isipan, sabto na kasi siguro sa ginikanan na kusog sila mo compare, maingon nga madyo pa to na family kagana sa ako classmate kay ilang pamilya ingon ana. So normal ikaw nga inahan mo ingon nga masakitan ka, pero kung atong i-realize manggod na kana nga pangidaron wala pa sila naka-feel sa atong na-feel isip inahan or amahan na gisakitan ta nga naay comparison, di ba? Pero moabot ang time, moabot sila ana nga level, mag-mature na pud sila, ma-realize nila nga hala, nakapasakit day ko sa una sa ako parents no, nag-compare ko sa ilaha. Diha na pud ma-feel kaning guilt, kanang murag mag-guilty ba nga dili to mayok gihimo. Pero tanan mo agi man gyud ta ana. Mao nang ako nang giingon sa mga nag-uyab-uyab karon, ayaw mo pagdali og minyo kay pag-ingon ani magkabulag, broken family na sad. Gawa sa imong anak kailangan nimo pagtuunan ng pansin. How about sa imong personal na kinabuhi, di ba murag ma-behind na ka? Grabe gaso kapait magbalanse pamilya, love life ug uban pa. Yes, tulo na ang Di imong magdali, ibana. no? So Di di ta magdali. magdali-dali no kay mo na resulta sa atong sa atong kuan karon Ate Flor, sa Yes. atong panghitabo sa palibot nga mas daghan ang mga broken family kaysa na nga buo. Gadyo. So kung produkto ta sa mga broken family, so diha na nato makita sama sa na feel sa atong letter sender karon. Correct. Mm-mm. So dili maiwasan insakto ang imong gift na feel karon reach me, dili nato kuan insakto ka naagyud kay isip produkto sa kuan naman nato no ma-charge nato nga broken family no? Yes. So imo nang ma-feel. So ang imong maayong buhaton karon nga dawato na lang nato ang realidad nga mauna na ang atong panghitabo sa kinabuhi. And then pamaning kamot nga inyong matabangan ang inyong inahan kay kung kuan mo dili mo going straight sa inyong pagtuon aning kamot ang inyong inahan sa gawas andin kamo Yes. diri nabilin bisan nagkadiin-diin na mo og puyo so himuon na ninyo nga inspirasyon aron kamo pohon kung magkabato na pud mo og mga pamilya nga dili mapareha sa inyo. Oo. Nasa question natin Will, kung normal ba na iyang gibati? Oo, normal ka. Ayaw ka bala ka. Basta nagtuo kag info. Basta nagtuo siya, di siya normal ati Will. Yes. Normal lang yun, no? Pero kung ato mga hunang-hunaon, lain-lain malagi tagisubay nga kanang kinabuhi. So managingon na malipayon ang uban, nag-uulta, pero di man siguro tanan ihando sa imo ang mga kasakit. Basin og naay nagpaabot sa inyo nga kalipay in the future, di ba? Normal lang yun mo increase ang kanibitang mga painful nga mga pagbati, mag-uol ka, anxiety, confusion, di ba ni bati siya kalibog? Yes. O uban pa, pero normal lang pod ang mobati ka ng misconception bitaw nga mga pamatasan or domination og uban pa nga mga negative ideas gumikan sa inyong situation kung normal ra ka ayaw ka bala ka basing yaw na ho natin wala turning naman siguro ko ani normal pa ka pastilan ka So luoy tungod sa lang taon. na sa imong na feel nga murag na unwanted children na hinuon Oo. sila. Negative na siya, Ate Will. So opening kamuti nga ma-revive nimo ang imong normal nga emosyon no? Nga mo feel kag positive. Think Gadyo. positive always reach me para sa imong future. Oh, kabalo ko Ate Will lisod no. Wala man miniingon nga sayon ra mangyaw-yaw dinhi nga sayon ra dyan buhaton kabalo mi nga lisod pero ang pinaka-importante man gud diha nga focus lang gyud ka sa usa ka butang, ayaw lang pa sige selo sa uban kay matintal ka amo dyan negative thinker ka. Focus lang para dili ka mawala sa imong kanang murag hunahuna bitaw nga sakto kay kung magpadala man gud ka karon sa imong emotion,
pildi gid ka, mahimong miserable gid imong kinabuhi hangtod ka matigulang. Pero kung maningkamot lang ka, murag kuan man kuno siya ono sa panultihon pang fake it until you make it. So buti pasabot, i-fake lang nimo na nalipay ka, i-fake nimo nga okay ra ka, kadugayan maanad ra ka. Yes, ma-immune na. Oo, kuno siya na tiwil. Oo. So inana ang imong maayong buhaton no nga i-accept sa imong kaugalingon nga inana na gyud ang Tinoo, dili na dali-dali at floor murag dili na gyud na ma-solve no kung ana na gyud ang realidad nga ang inyong inahan maningkamot to sa gawas kay ang iya pong sacrifice para sa inyo ha. Correct. So dapat inyong balusan no nga maningkamot mo sa insakto para pud sa inyong future. Di na no kay sa ako nang gikaingon ganina na ang inyong inahan in town daghan ang iyang gi-sacrifice para lang sa inyo ha. So mas okay siguro na kanang kuan bitaw kanang murag ipiyong na lang siguro Ate Will ano siya magselo sa uban. Ipiyong na lang niya. Kay makahatag manggod na Ate Flor mo lead into negative nga basin nahanahin on siya failing nga kana bitang mubuhat na lang siya dili maayo. Correct. Kay aron murag ma-feel niya nga kuan siya nga masatisfied siya sa iyang gibati nga malove. Oo. No? Narabay uban Malove mangita ng gugma Ate Will, maguyab-uyab sayo. Wala kay balungan ni so dahil sila problema, laing problema. Yes, mo na dapat likayan sa hinuon 20 years old na siya. So dapat murag sa pagkakaroon Ate Flor, murag early pa man ano. So bantay. I-focus sa inyong time sa pag-eskwela. Oo. Ana ka pa itrabane kung di ra ba nila ma-handle ni nga problema no kaning long term bitaw nga apekto sa separation sa family. Kining difficulty labi na gyud sa ato emotion, ubos ang imong self-esteem o physical and psychological health. Naay mga tao, naay mga bata nga ludyahon, murag perminti wala sa ilang mood, perminti wala sa kondisyon, gumika na kaya atong huna-huna mo'y mag-drive sa ato pod nganong magludya ta intiro adlaw. So, mo na gingon na, di ba, naay mga hashtag karon laban lang. Bahala ko na way kaaway, laban lang. Basta Yes, tinuod yun nga laban lang per bisag sa atong mga kuan na sinatian ilaban lang kay to make nga ma-strong ta no nga atong ma-face ang tinuod sa kinabuhi. So adisir natin kuldura dagan nato. atong quotes for the day atong napili para sa ato atanan. Kini akong napili Ate Flor gikan sa kang Karina Kaporkan. So nag-ingon, life is full of happiness and tears. Be strong and have faith. So gamay lang Ate Flor, gamay lang no pagpahalapad para sa atong mga listeners karon ning kahapon. Amo na itong gingon lagi Ate Will, balik-balik no, nga ang kinabuhi gyud normal, malipay ta, mag-uol, ang pinaka-importante diha, bisag unsa ka dako or kapait nato, na kapaitan nato na tagamtaman, kung strong ta. Walang, walang binatbat, walang sinasabi yan. Pinaka-importante gyud itong paligunon natong kaugalingon para di ta dali nga madalas sa kaning unos sa ato ang kinabuhi. Yes, tinuod gyud na no nga kinahanglan kung unsay atong mga nasinatian maayo man o dili maayo. So mag-andam ta sa atong kaugalingon ug dawaton nato ang realidad. So mo-proceed ta karon no sa atong Bible verse for the day. Gikan sa 1 Corinthians 13:6-7. Nag-ingon, rejoiceth not in iniquity, but rejoiceth is in the truth. Beareth all things, believeth all things, hopeth all things, endureth all things. So, sa gamay lang na akong nasabtan Ate Flor na nag-ingon ining atong sa atong Bible verse karong adlaw nga kinahanglan nga kita atong dawaton kung unsay naa atong mga nasinatian nga napanghitabo sa atong kinabuhi o mapasalamaton gihapon ta sa Ginoo niining tanan kay tungod sa atong mga experience ug tungod sa atong mga kasinatian nga mga kasakit nga
isip tao masakitan manggid tano og maubati ta og mga kanang kasina kaibog sa uban. So kinahanglan nga ato nang paningkamutan nga pinaagi sa pag-ampo. Kay kung mag-ampo ta isalig nato sa Ginoo ang tanan na asya mohatag nato sa pamaagi. Kung unsaon nato pag take over og unsaon nato no paglampas na nga mga problema. Correct. Yes. So uban sa atong ati sa kahanginan. Kini si Ate Flor. O kini si Ate Will, uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw og dalay ko ng Diyos.